Doon. Tignan naman yun eh. Yan yun. Kamay ka.
tama ng video na naman. Nag-video kayo ngayon. Yung maramamin ina magtatrabaho. Ang kamuhan. Sa liwa pa pa. Yo, saan? Dalak mo yung iPhone ko yun. Dapat bet, kung wala, full siya. Mga extra. Okay. Picture naman sa cellphone mo. Mas bet ko daw ako picture. No, sumukat ka. Picture na agad. Anak kibili. Ganan nyo kumaan tatay Alfonso tak madama tagtagay. Ay, tapay may isa. Hindi pa nagyala. Ungan nga ni datot tay. Dali ako tulo. Katartaray da, god overtake da ka. Buta. Excited mo ako. Ika tingnan mo rin. Inyo karon. Video man gaya man.
Pre,